Nasakmit sa otoridad ang ana sa kapin 50 million pesos nga kantidad sa isdang tamban ug mga fishing paraphernalia sa duha ka mga barko nga giingong ilegal nga nangisda sa kadagatan sa Siraway, Zamboanga del Norte. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Mikabat sa 2,000 ka kilo sa isdang tamban ug mga fishing paraphernalia nga nagkantidad og 50 million pesos ang nasakmit sa kapulisan ug lokal nga kagamhanan sa Siraway sa kadagatan sa Siraway, Zamboanga del Norte Sabado sa gabii. Kinihuman makadawat og report ang otoridad nga dunay duha ka mga fishing vessel nga ilegal nga gapangisda sa maong lugar. Sa investigasyon, dihang ilang girekisa, wala matud pay mapakita nga legal nga dokumento ang 43 ka tripulante sa maong barko nga gikan matud pa sa Zamboanga City. Gilayong gipangdakop ang duha ka kapitan sa mga barko nga wala na gipanganlan sa kapulisan. Apan nakagawas ra gihapon kini human kini makapiyansa. Samtang ang mga nakumpiskang isda gipang-apod-apod sa lokal nga kagamhanan sa mga residente sa munisipalidad. Sumala sa lokal nga kagamhanan sa Siraway, ginadili ang ilegal nga pagpangisda sa kadagatan sa maong lungsod ubos sa Municipal Fishery Ordinance No. 01-A Series of 2002 aron mapanalipdan ang panginabuhian sa mga mananagat sa lugar. Gumikan niini, mas pakusgan sa Siraway MPS ang ilang kampanya aron mapakgang ang illegal fishing sa lugar. Sinusunod talaga namin yan siya, ma'am, yung municipal ordinance natin sa illegal fishing, ma'am. Kung sakali implement, ma'am, magugutom yung pamilya nila. Hindi naman silang dadaan lang, ma'am. Basta wag lang manghuli. Ma'am, dapat lang siguro na hindi na sila papasok dito, ma'am. Para at least maiwasan natin na mahuli sila. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.